mga binati o minahal kung matalom nun. Di ata napunta sa budiga guys. Niya natay isuli niya. Mo ni lifestyle mo ni realidad diri sa accounting guys nga unay matay mga problema kay musulbad kitay kuan niya kita andam ta motabang sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Today is Friday niya aning sulbaron aron ni kabande lahi na pod. Okay, iko pipi andam motabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mangukay ta guys man atong real life ni sa accounting. Manguan tag mga records para masulbad ang mga problema guys. Okay. Isa na. Okay, ingani ka result guys. Mangita og record nga ingani ka init pero ang atong ihon na panirbisyo sa katawhan ug alang sa lungsod. Kayuhan sa lungsod ug kayuhan sa katawhan. Ato ning gibuhat guys para alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay. Yes, sulbad guys para sa bayan ug alang sa kayuhan sa lungsod ug kayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyo. Ako mang hinaut nga daghang mo sanong daghang mo put up og negosyo. Iko pipi andam motabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.